mayong adla pag-usap ka na to tanan. Lalasab gahog na sa tuwang panag-uban ng tagnanin kagabion. Uban sa tutulamanon, mga balak ni Bay Runibay. Ningtakna makandos, lalasab nga balak atong hatagan o pagtagad, balak ka naguluhan, dili pa panahon. Alang ni siya maghigalaan diha, nga nagduha-duha sa ilang pagpagag pagmahal, sa ilang mga pinangga, nga dili pa angayan nga magminyo. Aw karon ta maglangay. Ani kong balak nga naguluhan, pinangga dili pa panahon. Pinangga dili pa panahon. Labay ang mga gabi nga wala ko'y tulog. Nagpaabot nga unta ang bituon mahulog. Kay kini akong igasa sa akong hinigugma. Kay kanunay siyang nagbakho kay kasab-an sa iyang papa. Kay gisultihan siya nga dili lang una mangitag mabana. Kinahanglang humanon una niya ang iyang pag-eskwela o pagtungha. Palihog bisan gamay smile lang day. Dili pa panahon nga kita magminahalay. Pinangga katawa lang bisan gamay. Dili pa panahon nga kita mag-uban sa kanunay. Pinangga ayaw pagdali kay dili pa mahulog ang bituon. Ikaduha wala patay ikapalit og pagkaon. Pinangga ayaw lang pagmahay. Tungod kay bag-o pa lang og dili padugay. Pinangga palihog ayaw paghilak. Paminawa na lang kining akong mga balak. Pinangga kinahanglang imo kong masabtan. Dili mahimo nga kita magtaban. Kay kun maglip-in ta, asa man tag kwarta, kainig kagabiin na atong mga mata magsiga. Kay wala tay makaon kitang duha. Pinangga paminawa ang akong pahimangno ug pahinumdom. Ayaw una gupa ang imong kaugmaon. Humanauna ang imong pagtuon. Aron maangkon mo ang maayong kaugmaon. Kay kun duna kanay trabahong maangkon, magpuyo tang duha nga dunay makaon. Maong palihog lang taon day. Dili lang ta una magminahalay. Kay nahadlok nga matigbasan ko sa imong tatay. Ug unya ako in taon mamatay. Aga bagandos, mao katakong balak nga naguluhan, pinangga dili pa panahon. Aga mga dos, atong mga kigalandiya nga mitanaw sa tuwang pag-live sa itong YouTube channel. Palihog lang, like, share o subscribe sa YouTube channel nga Star Radio Tayasan PH. Kinilang, ay no alagad sa kahanginan. Bay Runibay Librado Bingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o may adlaw pag-usab ka natong tanan.